Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsugid sa matuod, kadagan sa panghita po. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Martes, Marso 2, tuig 2021. Sama sa nanda na mga itong kaninyo kini mga balita nga naipo sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug national ug mukutlo sa kami 50 ka mga balita sa mga pamantalaan. Magisgot-hisgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages nga padangat ng ating tulumanon. Ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Manny De Los Santos sa Bacal. Kauban nato ng atong partner madagbuntag, ang haligi ng atong tulumanon, Konsihal Maluwanoy no Pando Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Sa di pa nato ipadangat ang ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug national tasang sugdan, pinaagi sa tong latest weather update from Pag-asa Mactan, Sir Joseph Merlas. Good morning. Good morning, Isab, Mamalu, ug sa atong mga suking tigpaminaw, ug mao ni ito ang latest weather update para karong adlawng Martes. Ang northeast monsoon o amihan mo'y nakaapekto sa tumuing bahin sa northern Luzon. Ug ang easterlies o ang init nga hangin nga gikan sa silangan mo'y nakaapekto usab sa southern Luzon, lakip na ang Visayas ug sa Mindanao. Ug sa laing bahin wala gihapon tay gimonitor nga low pressure area o bagyo sud o gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Mao karong adlaw ang tibuok Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, padayon tang makasinati ug maayong tempo sa panahon, diin magpasulabi ang kainit sa adlaw, ug nagyapon tay mga posibilidad sa mga panagsang pagpanag-om, nubanan sa mga posibleng patak-pataak ug mga lumalabay na mga pagulan, ug kini tungod sa ato ang localized thunderstorms ug easterlies na sagad nato ning masinati labi na sa hapon ug sa gabii. Kakusgon sa ato ang hangin, ang tibuok Visayas makasinati ta og hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nagikan sa silangan ngadto sa amihan ng silangan. Ug ang kadagatan magpabiling malinawon ngadto sa kasarangan ng mga pagbalot. Ato ang dagat mo taob ni unyang alauna 23 sa hapon ug muhunas sa alas 7:12 sa gabii. Ato ang temperature forecast modagan sa 26 ngadto na sa 31 degrees centigrado. Ug atong haring adlaw isubang sa alas 5:58 sa buntag ug mosalupon yang alas 5:54 sa hapon. Ug mo nato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas DOST, kini si Joseph Merlas, maayong buntag. Daghang salamat Sir Joseph Gerald Merlas, may buntag sab ninyong tanan dinis Pag-asa Mactan. Karon arita sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug national. Arita sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, vaccine rollout begins in the Philippines. COVID vaccination in Cebu on March 4. Sa super balita sa Sunstar, wa makasex misis gitigbas. Sa The Freeman, for inbound tourists, Cebu City still requires swab. Sa Banat News, sa The Freeman, gwapong picture gigamit aron makauyab sa Facebook. Sa Philippine Daily Inquirer, vaccine mistrust, supply woes, plague rollout.
sa Philippine Star, Philippines to buy 1 million doses of Sinovac this March. Sa Manila Bulletin, Philippines may return to normalcy in 2023. Duterte, Lorenzana, and Duque won't take Sinovac vaccine. Sa balita, 70 million target mabakunahan. Government officials nagpaturok na. Ug sa tempo, light after darkness. Mao kato front pages sa mga pamantalaang lokal ug national sa itong pagbalik ato ipadangat kaninyo mga balita nga nahipos tong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule. Batuki ang COVID-19. Medisina nga tumaron sa isolation. Vitamin E, Vitamin C 1000. Gikan sa alas 10 ngadto sa alas 11, magpainit sud sa 15 ngadto sa 20 minutos. Mukaon og itlog. Mupahuway, matulog og 7 ngadto sa 8 ka oras. Muinom og 1.5 nga litro sa tubig. Tanang pagkaon kinahanglang init. Kining tanan mao ang gibuhat sa ospital aron paglig-on sa immune system o resistensya. Hibawi nga ang pH sa coronavirus maglain-lain gikan sa 5.5 ngadto sa 8.5. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala. Ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith.
late ko. Nangita pa mong para internet sa kong anak, ma'am. Wala bang internet? Ay, wala na yung problema. Pag Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Balik sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy ug karon sa ato mga balita. Nag-una sa ato mga balita karong buntaga, pabilin nga gipaubos sa Modified General Community Quarantine ang dakbayan sa Sugbo alang sa tibok buwan sa Marso base sa gipahibaw sa Malacañang kalabot sa bag-ong quarantine classification sa nagkadayang dapit dinhi sa nasud. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Si Cebu City Mayor Edgardo Labella miingon nga usa kini ka maayong balita apan kini mitataw nga dili gihapon mo kumpiyansa bisan og MGCQ gihapon ang Cebu City. Sigon ni Mayor Labella, bisan og pabilin nga MGCQ ang dakbayan apan mutuman gihapon sa minimum health protocol nga daw ang syudad gibutang sa mas taas nga quarantine classification. Gimugatan ni Labella ang ngayon nga ipakita ngadto sa Malacañang nga wala sila masayop sa salig nga ilang gihatag nga ipabilin gihapon sa MGCQ ang dakbayan. Has proved to the national authority, the President, IATS, that we are confident that we have extended us, that despite the rising cases, that in a way it's like a confirmation or an agreement, a confirmation of our position that even if it has increased in the last few weeks also, that we will be capable of really leveling the curve. Dugang sa mayor nga gihimo sa syudad ang mga lakang batok sa COVID-19 ubos sa guidance ni retired General Mel Feliciano kinsa may Chief Implementer for IATF Visayas, Emergency Operations Center ug Department of Health aron hinay-hinay nga maminusan ang kaso sa syudad. We are glad that we are still under NCQ, but as I've said, let us not be complacent because of this confidence that they have given us. Let us prove to them that we are worthy of the confidence level of the trust that they are giving us. Bisan og MGCQ ang Cebu City, si Mayor Labella miingon nga patuman gihapon ang odd-even scheme sa quarantine pass kini aron makontrolar ang lihok sa mga tao. Nasayran ang National Capital Region, Apayao, Baguio City, Kalinga, Mountain Province, Batangas, Tacloban City, Iligan City, Davao City ug Lanao del Sur gipaubos sa General Community Quarantine, samtang ang ubang lugar sa Pilipinas gipaubos sa MGCQ. Decime Padilla, CC10 News. Mga biyahero paingon sa dakbayan sa Sugbo, pangayuan gihapon og negative result sa RT-PCR test. Matod ni Mayor Edgardo Labella nga ipatuman gihapon ang lakang bisan pa man sa bag-ong guidelines sa IATF. Si Decime Padilla mobalik sa report. Niadtong miaging simana ang Interagency Task Force kon IATF nagpagawas og bag-ong guidelines na wala na mag-require sa mga travelers sa ilang negative results sa RT-PCR test kun moadtog usa ka lugar. Apan giklaro sa IATF ang local government unit dunay diskresyon kung ila kining ipatuman o dili. Hinungdan si Cebu City Mayor Edgardo Labella miingon nga mo require gihapon ang syudad og RT-PCR test results sa mga tawo nga mobisita sa Cebu City sa rason nga ang dakbayan
usa ka hub ug bisita unon gyud sa mga tawo gikan sa nagkalain-laing probinsya. Giklaro ni Mayor Labella ang maong desisyon, resulta kini sa ilang diskusyon ug rekomendasyon sa regional health officials. I consulted my fellow officials in the city, and more especially, I consulted with the DOH officials, particularly among others, si Dr. Loreche. And si Dr. Loreche, she confirms that considering that Cebu City is a hub, it is the center, people from different islands converge to Cebu City. We really have to protect the public health of our citizens in the Cebu City. Unless, of course, if the IATF would say na it is no longer required for as long as the local government is given the option to require it or not, I would rather that we require to protect the health of our people in the city of Cebu. Gumikan kay naa nang may executive order nga gipagawas ang mayor mahitungod niini kaniadto. Si Labella miasoy nga dili na kinahanglan ng pagawas pa siya og laing EO alang sa maong katuyuan. Usasab sa gikonsidera ni Mayor Labella sa maong desisyon, mao ang taas nga kaso sa coronavirus disease kung COVID-2019 sa Cebu City. Iyang gihulagway nga dili pa angay lugakan ang pagpatuman sa health protocol sa syudad sa Sugbo. That's one of the reasons why we really have to require. The timing is not quite good. The timing is not good. Had we been at the time when we had flattening of the curve, well, of course, maybe that would convince us no longer to dispense with the submission of the RT-PCR test. But you can just imagine, you see the rise, and this was brought about also by many people coming in the city from different localities. So I hope people will understand from the other islands that we really have to do this to protect our people in the city of Cebu. Desime Padilla, CC10 News. Sa laing bahing, giingong mga kanhi membro sa New People's Army mibisita sa Police Regional Office 7 kun PRO 7 ug mitumbok nga ang tunghaan nga bakwit sa tribong Atamanobo sa Mindanao gipadagan matud pa sa komunistang grupo. Ang kasayuran ihantod ni Arnold Bustamante. Naakaroon sa Sugbo ang mga kanhi membros Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front, kon CPP, NPA, NDF. Gasilang Eric Almendras nga naila sa alias nga Ka-Eric og Noel Ligaspi aron ibulgar unsa ang Bakwit School nga may bidala sa mga batang Atamanubo dinhi sa sud sa Sugbo kapin sa duha ka tuig na ang nakalabay. Lagip silang kauban ang kanhi magtutudlo sa mga indigenous peoples sa Mindanao nga bibiya neto nga miaging tuig lang human matud pa nga giabandonar sila sa ilang hugpong sa diha gabi igo ang pandemic sa nasod. Matud ni Almendras nga target sa komunistang grupo ang Sugbo alang sa pag-umol sa Bakwit Lumad School aron makatigom kinig pundo. Lakip na nini ang pagkuha sa simpatiya sa publiko sa dihaga ilang ipakita ang kahimtang sa mga Atamanubo gikan sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte ug ubang tribo sa Mindanao. So ulitin ko lang ang puntong ito. Ang Cebu ay bahagi ng target nila para sa pagbubuo ng Bakwit Lumad Schools for the purpose of number 1, makapag-generate ng pondo. Number 2, makapag-generate ng public sympathy para lumabas na kawa-awa at nilulupig ang mga katutubong kabataan. At pangatlo, para makapag-recruit. Ug ang labing sigurado dugang ni Almendras mao ang pag-recruit gikan sa grupo sa mga lumad nga mahimo na nila nga kaabin sa komunistang hutong. Ang usa sa labing tin-aw nga pamatuod ni matud ni Almendras mao ang magtutudlo nga apil sa nadagpan kini mao si Chad Buok. Gihulagway ni Almendras si Buok nga dili ordinaryong aktivista o voluntaryong magtutudlo sa Save Our School Network kon SOSN sanglit usa kini ka operatiba sa Komunista Party. Ang isang personalidad na malinaw na ginamit sa Cebu City ay si Chad Buok. Si Chad Buok ay hindi ordinaryong aktivista or volunteer teacher. Ito ay Communist Party operative. Kilala namin ito. Ito ay kumikilos sa UP Diliman, sa College of Engineering dati. At ito ay CPP member sa loob ng UP Diliman.
Gihimakak nila ang pamahayag sa usa sa mga bata nga gihinabi sa media o sa Department of Social Welfare and Development 7 nga wala sila gitudluan nga mubatok sa gobyerno o mahimong radikal sa nasod tungod sa pagdoktrina sa walhong pakigbisog. Mato ni Giovanni Batawan, migraduar sa kursong Education sa Mindanao Interfaith Solidarity Foundation Incorporated, nga kanhi siya magtutudlo sa Backwit School. Giniadtong Marso 2020 lang siya mihawa tungod kay giabandonar sila sa kadagkuan silang grupo. Iyang giangkon nga sa wala pa siya magtudlo nahimo siya nga sakop sa NPA nga naglihok sa Compostela Valley sa Davao de Oro niadtong 2014. March, April, May, June, 4 months dito sa dali ko, hindi pa talaga alam sa pagkaon. So, isip ko ako sa mga dito. So, ito lang naman na kung saan may partido, dito ako hindi nakita, may mata na hindi kayo mayo, hindi kayo nesesyon na. Kauban sila ni Rosiel May Porcadilla nga lakip sa gidakop sa kapulisan nga gitumbok nga may maestro sa mga minor de edad. Iyang gibutya nga sa sulod sa klase sa mga Backwit School, wala sila subject nga radicalization. Apan kung naa na kini sa sulod sa boarding house, din gidili nga makasulod ang mga ginikanan. Didto na itudlo sa mga bata nga linghod pa ang pang-isip nga masuko sa gobyerno. Ang ito po, kung wala yung klase yung summer class, naganganda kami ng mga pagtuon niya, sa mga upareka, mapawasan yung ilang kung paulan. Naganda kami ng NPRP, buong kurso sa Kapilimpan sa Revolution Pilipino. Naganda kami yung pinatawag na ako kami ng BBC. Basic Particles, naghanap mga pagtulong ka na, naghanap ka lang pagtulong ay iyan sa pagtulungan sa Kapilo sa Pilipinas. Dugang ni Batawan nga iyang tinudluan si Micaela dito sa Mindanao ug hanas matod pa kini nga madubag labot sa isyu sa gobyerno sama sa militarisasyon ug uban pa. Siya usamang gitudlo nga mahimong leader sa mga bata nga may madubag kung adto nagtinguha nga mulumpag sa Backwit School. Nagtuhin noon sila nga balik kasayuran ng management sa University of San Carlos kung unsa kining Backwit lakip na si Cebu Archbishop Jose Palma nga may suporta sa SOSN. Subot masabot, ako sa akong pagsabot, ang San Carlos University, as an institution, and ang administration niya, wala na kahibalo sa unsa ang hidden nga programa sa partido. Meaning, unwittingly, kuan sila, na-deceive sila, no? And Kanuel, similarly, most likely, same case with Archbishop Palma. Yes. So yun, inga na ang nahitabo, no? Gani yang ipahibaw nga doon na pa'y mga magtutudlo sa Backwit School nga atol sa gihimong rescue operation, nakaikyas din na ilhan matod pa kini ni Ligaspi nga lumad nga taga Sultan Kudarat ug aga mga gidikanan niini kauban ni kanadto sa dihaga naglihok pa siya sa komunista dito sa bukid. Arnold Bustamante, CCTV News. Sa laing bahin, dugang mga manindahay sa Carbon Public Market may apil sa panawagan nga i-reconsider sa syudad ang joint venture tali sa Megawide Construction Corporation kabahin sa pag-redevelop sa merkado sa carbon. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Moabot sa dulan usa ka gatos ka mga manindahay sa carbon ang nagtapok og nagpaygay og lihok protesta atubangan sa Cebu City Hall ganihang buntag. Sila nagsulob gitom nga sinina aron ipadayag ang ilang pagsupak nga i-privatize ang carbon. Ni-submit sab ang grupo sa ilang pinirmahan nga petisyon alang kang Mayor Edgardo Labella aron pag-awag niini nga ibasura ang joint venture agreement kun GVA. Usa sa mga niapil sa maong lihok protesta mao si Kaloy Tampos, tricycle driver sa Carbon Public Market. Kini miingon nga supak siya nga lain ang modumala sa carbon, ilabi na sa ilang tan-aw sila mawagtangan og panginabuhian. Ang pagbasura gyud sa kontrata nga gipirmahan niya tali sa Megawide kay kami tricycle driver apektado gyud miya ng pag-modernize sa carbon market kay unsa na malay among panginabuhian nga igo tricycle kay tanan man wagtangan sa panginabuhian nga kagado, tricycad o kanang mga vendors. Mo na nga nikuyog mi diri nga panawagan nga ibasura ang kanang pag-privatize gyud sa carbon market. Ug do na may mga modernize kinanglan ang gobyerno may mo gasto gyud dili ihatod sa kanang ihatag sa mga pribado nga kumpanya. Noon, ang lihok protesta malinawon ra nga nahuman kinisigon pa ni Police Major Edgar Labe, hepe sa Waterfront Police Station. Daanan ako og 10 minutos nga pagbasa atong ilahang
gipareceive ni Mayor ang ilahang hangyo. Unya gihangyo sa nako sila nga mo disperse lang sila sa ilang kagalingon peacefully. Kay aron dili samok ang atong gipahigayon nga rally. Unya dili na punta makabalda sa trapiko na ining lugar. So nitando man sila ato lang tong huwaton to kadiyo tong nagpa-receive unya nisaad man sila nga mabulag-bulag sila ni human ani. So tagaan na to sila higayon. Ay magpasalamat po ta nila nga ni-cooperate sila. So far, wala rin mga problema? Wala ra kay ma-manage sila man nato ang traffic. Anya di man pud gubot. Sa iyang bahin, si Mayor Labella mipasalig sa mga manindahay sa Carbon Public Market nga ang kagamhanan sa syudad sa Subo dili mo give up sa managerial ug administrative authorities human unya sa pagpalambo sa maong merkado. Even if there is this joint venture, it is very categorical and very clear that it is still the city that controls. Even the pricing, even the rental, it has to pass through the city by way of an ordinance. So if that is their only worry, then there's nothing to worry. The city has the control. And they should remember that the city owns carbon market. The setting, the geographical location. Megawide does not own the carbon market. They are just investors, joint investors. So why should they worry? Dili kini ang unang higayon nga ang mga manindahay ug empleyado nga nagsalig sa Carbon Public Market nanawagan nga withdraw ang maong kasabutan tali sa Megawide. Kahinumduman ang Cebu City United Vendors Association CEBU, Cebu Market Vendors Multipurpose Cooperative Semvedco ug barangay officials sa Ermita misupak nga ang carbon market pagadumalaon sa pribadong kumpanya. Mi-request sila sa city officials nga usbon ang pipila ka provision sa GVA nga ilang nakita nga dili pabor sa mga manindahay o sa city government. Ang Megawide nisumiter og unsolicited proposal sa administrasyon ni Mayor Labella alang sa redevelopment sa Carbon Public Market. Ang labing dako nga merkado sa syudad nga dunay 4,000 ka mga manindahay ug stall owners. Nagpinirmahay sa GVA ang syudad ug ang Megawide niadtong Enero 15, 2021. Desime Padilla, CC10 News. Sa atong katapusang balita, babaeng magtutudlo sa Salugpungan Bakwit School anaara sa selda sa Cebu City Police Office. Sukwahi matud pa sa pasangil sa militanteng pundok nga na-missing kini sa bilangguan nga way pagtugot sa iyang abogado. Ang kasayuran ihantod ni Arnold Bustamante. Nagrally at tumangan sa Police Regional Office 7 ng mga militanteng pundok netong Sabado sa gabi aron ikundina ang gihimo sa kapulisan pagkuha ni Rochelle May Porcarilla sa selda sa Cebu City Police Office nga walay pagtugot sa iyang abogado. Matod sa mong grupo nga na-missing si Porcarilla apan gipakita ni Police Colonel Josefino Ligan ang detention facility sa CCPO ngadto sa mga sakop sa media aron pagsusi kung tinuod ba ang pasangil. Naara sa sulod si Porcarilla uban sila mga babaeng dinakpan apan wala na kini motubag pa sa mga pangutana sa mga reporters. Ito ng panginusigan nga dili na tinuod nga report nga aligasyon. In fact, si Miss Rochelle Porcadilla naa diri karon sa ato ang temporary detention facility sa Cebu City Police Headquarters. Naa siya diha nag-start mayo iya ang pagkabutang o wala siya gibati og maski unsa. Mato ni Police Colonel Ligan nga hugot nga seguridad ang ilang gipatuman sa kampo din wala pa sila gitugutan nga makadalaw sa mga dinakpan tungod sa pandemic apan mahimong magasulod ang abogado ni Porcadilla tungod kay katungod manusab kini sa akusado nga makikinabi sa mulaban kaniya sa korte. Sa visiting rules gyud nato is ang allowed nga mo bisita sa usa ka PUPC ang immediate relatives, immediate family and his counsel. Giangko nino ni Porcadilla nga nagkita na sila ni Giovanni Batawan nga iyang kaubang magtutudlo nga miabin sa gobyerno sa dihang mibati kasagmuyo sa Salugpungan School sa dihang giabandonar sila atol sa pag-igo sa pandemic. Ang National Union for People's Lawyers wala pa muluwatog pamahayag makilabutan ini apan sa kakasaligang tinubdan aga mipahibaw ning tigbalita nga adto na laing abogado si Porcadilla nga wala na kini mokuha sa serbisyo sa inyo PL. Arnold Bustamante, CCTV News. Pagkat ang mga balita nga nahipo sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nagkitaw na bati sa Sairi 47 din sa CCTN Channel 47 ug sa Radio DYHP. Dugang mga kasayuran ng pag-isgot-hisgot.
aritan ining joint venture agreement sa pag-develop sa carbon market. Kining wa gyud ay ni mapakita sa mga shareholders kining ilang joint venture agreement. Nganong doon na pa may mga question. Doon na pa man hangtod karon miingon nga kinahanglang usbon ang uban nga provision diha sa joint venture agreement. Ngano man sa wa pa ni pirmahe, wa ni pagpatawag og public hearing din giyag-giyag punto por punto kining tanan. Ug unya gikuha usab ang ilahang mga komentaryo matag section meaning matag provision meaning maong joint venture agreement. Pangutanan. Unya kining kagahapon manggod nag-rally ang ubang mga vendors. Mga sakop ni mga higaro sa sila kagugatos kabuok. Batok sila ini joint venture agreement between the Cebu City Government ug sa Megawide. Ang grupo Movement Against Carbon Market Privatization and Karbonhanong Alyansa alang sa reforma ug bahandianong ugma sa mga nanginabuhi. Nagtuo sila na ang joint venture agreement mo resulta kini sa pag-privatize nining maong carbon market ug makaapektar kini sila sa ilahang livelihood. Unahon nato pagpangutana mga higala. Unsa man ang akong nadunggan kaganina kang Mayor Labella is ni submit or si Mayor Labella ba ito kisa to? Basta ni submit og unsolicited proposal ang GMR Megawide. Pag-submit nini unsolicited proposal, ang akong masabot nini is dunay Swiss challenge. Kana bang doon na ba'y lain nga grupo nga man di ay ako asad nga counter proposal. Unya, from there, pilian sa siyudad sa Sugbo kung kinsay maayo. Kadto bang original nga nag-submit sa unsolicited proposal o kadto bang may challenge sa iyahang proposal. Muna akong pagsabot. Kumana ba ta diha? Kung humana sa ato pa perfecto na kining maong kontrata. Na award na bagyod ang contract ngadto sa Megawide, sa GMR. Muna pangutana. Karon mas maayong tato og giyag-giyag ipunto por punto kining maong joint venture agreement cons aron makita kay ang ako arabang nagsabtan isulti diri kanako magapaghuam tigatag bakako dinhi tinuod na number 1 tinuod-tuod nga ang Cebu City mo operate sa carbon market apan ang Cebu City mo nominate kini og taga GMR nga mo'y lahimuon nga mo'y manghulo sa operation. Okay. Dapat dili gid sila mismo. Muna gisulti nila nako. Pero wag gyud na nigawa sir no kay ilahag yung pangangkon nga dili ko na mahitabo because ang Cebu City government gyud may muduma niining bag-o nga carbon public market. Mao lagi na nga klaruhon tani kay mo ni niabot nako. Nganong di man na nila ipakita ang joint venture agreement unya kaning mga misupak nini. Ipakita ni. Kay mo lagi na ilang gisulti na ang Cebu City lagi is in control. But the Cebu City government will nominate somebody from GMR to operate the market. Kinsa man dihay may laki? Ang operations manager or siya may padagan? Number 2, kining pagsugod tuod, ang ilang abang maurag hapon. Ilan ni ha, ilan ni. Yeah. Wa mo kita ng joint venture agreement. Maurag hapon ang ilang abang. Pero doon na kini escalation kung mutubo kini kada tuig. Doon na escalation clause diha. Although gitubag kini ni Mayor Labella na kanang ilang pangayoon unyang umento, pila man ang umento, buagi pa ni sa City Council for approval. But whether you like it or not, whether muagi o dili, sa ato pa doon na gyud ay umento. Number 3. Ang ato din mga higalang na siren is kining mao nga joint venture agreement kining
dunay mga ang ilabang pagtanaw ini ba sa mga vendors na little by little we will be engulfed. Kanunta, meaning kining partner nato si joint venture agreement. Yes, kita tangyas lugar. Magunsa man ang lugar ng maninda man diha mo importante. Ang ilang man panginabuhi sa obra ng lugar. Ang lugar tuod ato dili na mailog sa ato ang co-investor or sa ato ang sa investor nga mao ang Megawide. But mao na nga alang kanato ipakita kini unya di apa day kuno nga kana day kuno ilang joint venture agreement di na ma-question sa sunod nga administrasyon. Wow. Well, according to them, it's in the contract. It's in the joint venture agreement. Muna nga, pagkapanguam kong baka, mas may tingaling iyag-iyag ni ipakita, ni i-post ko nun palihog sa sa website ninyo. And then, aron mabasa ni sa For tanan. transparency, no? Oh, yes. Because that's already a public record. That's already a public record. You cannot hide that. I-post sa inyong kining website. Pero appeal man na, sir, naaman sa ilahang number 7 sa Joint Venture Agreement Oversight and Management Project Oversight Committee, ang Megawide mo nominate og 4 ka miyembro, ang Cebu City mo nominate og 3. Ang quorum will be majority of the Project Oversight Committee. The jurisdiction will include the monitoring of the project kung compliant ba sa phasing plan. Para sa merkado, monitor the overall progress, including the identification of major issues, if any, and an action plan to resolve the same. To be the principal means of regular communication between the parties in relation to the implementation of the project. So, ang oversight and management, ani, 4 ang unsa na wide, 3 ang Cebu City. Pili na. Nya mo appoint og independent consultant, ang mo appoint ang Megawide. Nya aprubahan sa city for the duration of the construction. Kani sa ilahang construction operations and maintenance. For the public market, the city shall operate the wet and dry market. MW, however, will be responsible for the following: mangulikta sa renta, entrance and other collect rental, entrance and other miscellaneous fees from market vendors set in the Annex D, which includes the fees and charges of the public market, maintenance of the market, which includes handling of facilities, management, sewerage, janitorial services, which is capped annually at 900 pesos per square meter of construction floor area. And number 3, nomination of lessees to occupy the vacant stalls should the market authority as defined under the market code fail to fill any stall vacancy within 15 working days from vacancy, the other asset of the project via lease agreements with third parties. Sa uban ko ng mga asset classes, ang MW will be responsible for operation. They will be allowed to subcontract or outsource the aforesaid for the delivery of the requisite services for the project in its totality and or the individual project components. They will also be allowed to invite investors from a consortium to undertake the project and a part thereof. Ubay-ubay man ilang mga kuwan, sir. Unsa ni MW? Ang Megawide. Megawide, okay. So therefore, it is still Megawide who will be running the show. Naana din sa website kon? No, I just have a copy of the JVA. Oh, dito mo na. So, maro. Isahan ko ni mo na. Anyway, so therefore, dili ba talikwaot? Sometimes mo claim kita we are in control, but what you read shows na sila gihapon. Sangahan kita, but sila is in control. Tyranny of numbers. Sila, di ba? The one who will collect the fees is the Megawide. Di ba mo inabutang diha? Mm-hmm. Anong sila man?
nga naman tayo, mga kolektor there sa Cebu City, ano di man, ano mo agi sa ato city treasurer. Nagi man market nila? po answer. Nagi body nga kanang market operations division something ba? Mo lagi. Kunya isod man sa city treasurer gikan sa tuwang market division ngadto man sa city treasurer usa pa hatagan natong share kung pila may naa diha si share sa tuwang joint venture agreement ang Megawide. Nganong sila man diretso mangubra. Kung sa may pasabot niya na, di isang saling syudad Sugbo. Kunya, ang sharing na niya nini, tingaling magluhod pa tao sa pan-release ng share. Nganong di man kunong kita makita iya. Nganong sila may mulikta? Mo ni mga butang unta ba, this should have been, brought up in the public hearing. Kay aga ko na dunggan kanadto nga murag tunay public hearing but only a few were there. Abot og si Erwin Gukong was there. Kay murag to gamay ra komentaryo si Erwin may tungod dini ang kanang usa si Pino ang tingali no. But now daghan kay ni supak. Although kanang uban katong gi-interview ko kanina murag kanang wa kay to murag kanang hapaw ra kayo no katong ingon nga wa na unya mi negosyo kay wa na mga vendors sa gyapon mga vendors to mga tricycle driver kaganina and so on and so forth. But let's go to brass tacks. Ang atua is number one, nga naa naman untay usay tawag nila kons nga usa ka committee, oversight committee, and then the membership of the oversight committee, majority of which belongs to Megawide. Nasa like project oversight committee composed of 7 members. Nganong di man pareha, nganong di man labaw ang syudad. Nganong upat man ilaha, unya nga naman nga pitora ang sa syudad. Ngano man nga og naadiha kon nga og pananglitan kuno as far as the rates of kanang the stalls are concerned, rentals are concerned, murag na ako ng joint venture agreement na ang ipahamtang sa Megawide. Unya, mingon no Mayor Rebella nga yagi pa man ni City Council, whatever it is, nganong ato man yung ibutang din ha na sila magbuot. Nyag mo yung kag-iagi sa council, sir, majority pud baya. So, bantayanan pud na, no? Mora gini, kanang mong yun-ani mo ang ba? Kay, akong balik kon kining unsolicited proposal, doon na bay ni Swiss Challenge. Katong kang Attorney Winston Garcia sa CFI, Swiss Challenge na ba itong iya? Munya ilang i-disqualify. And then that means only one challenge, the unsolicited proposal of Megawide. Tato pa usarag yun sa kadaghang mga kontraktor, usarag yun ang kahuna-huna pag Swiss Challenge. Munya, wa padawata ang iyaha nga kining challenge. Kaya doon ay mga disqualification according to them. I will not deal into that because I don't know what are the qualifications, but usara yun. Mauna na kining tanan should have been ironed out unta during the public hearing. Ugunya, kanang yun gibutang kons nga ang incoming administrations dili maka-question meaning ma-aprubahan pero na-aprubahan naman na joint venture agreement. Don't you think that's bias in favor of today's administration? Ug unya imong tangtangan ug tango ang umaabot na administration? I don't know as to the legality of that, no, kung legal ba na kay murag kung kana if you listen to how you say it murag lahi siya madihado niya. What if mo na gisulti rin ako kung sa I don't know if that's really the one that's being printed. Pero murag na kay tingaling ilang protehiandaan nga
Tinggal hindi pa may mahumana niya, questiono na niya, ako na may gasto niya among construction. Oh. Di ba? Remember, mula na pa bin after 2022 elections. So, tingalig, ilag yun na. If you are a shrewd contractor, you have to put that in the joint venture agreement to protect your money. So, tingalig na I would like to hear Attorney Winston Garcia discuss these things. That would be very, very enlightening if that happens. I would like to hear him discuss these things. And let Megawide and the city answer sa iyahaw niyang mga comments. By then, it will clarify issues kung malinaw ang una-una sa mga tao. Muna ko, I'm not against tawag niya na, re-innovation, redevelopment, or whatever you call it, sa carbon market. Okay ko. As a matter of fact, kini mga vendors na nagprotest gahapon, okay sila na ang Cebu City government mo gasto, dili private person. Dili sa kumanghunawin sa kuwanap. Okay ko na i-develop, i-modernize ang atong carbon market. But the terms of agreement must also be in favor of the city and the vendors. Ila man ni, ato man ni. Ganong adto man nato ipabor dito sa mga langyaw. May mga dato langyaw. Okay, nahinon ni sila langyaw. Okay, pero tinusirisi naman. Pero adto sa mga dato. Mga dato naman na daan. Una, si Attorney Paul Clarence Wabinal against kay nini og bisan gani og nakaistorya na sila ni si Mayor Edgardo de la Bella iya magi-post siyang Facebook page na kaistorya sila ay tungod niya katong iyang ingon nga kurakot gang ya City Hall. Yeah. I don't know iya bang iyan kinsa mura mag-iyang pasabot niya ang istorya ng sangan si Mayor La Bella and so on and so forth. But sa carbon, after that, sayang page, after sayang report sa Facebook na nag-story sila, kagahapon I think I read na kining against yan in joint venture agreement sa carbon market. So, klaruhan na. Kung balik ko na, I am for the development of the carbon market. But it must be loaded in favor of the city of Cebu to benefit the vendors. Kaya ilahaman ni. Ilahan ni sa mga vendors. Kaya kung imuhang tan-aon ilahang papeles, sir, no, naabya silang annex, and I think usasad ni gitakingkingan siguro sa vendors na ay lang gibuta nga fees and charges sa public market. So, na ay mga katong mga abang daan, no, depende. Unya, napag yung entrance fees, like kung karne, ang imuhang kanang cattle baron 100 per head ina na ba, so mubayad pa kasi imong stall, bayad pa entrance, imuhang seafoods first class nga isda 50 kada karton ingon ana, sir ba, so kasabot sa side sa mga vendors, no, kung unsa ilahang kanang sa ilang bation ba, kay syempre makuyawan ka magtan-aw ka og ingon ani oy nya, if I don't know, no, if ilahab man gyud ning gipatawag, it was really discussed, you know, among the stakeholders thoroughly para ma-avoid og mga ingon-ani nga mga pangutana ba. Di lang ka maluit sa vendors, maluit na nato, Gons, kaya kanang ilang ipasong, ipasa raman sa vendors diri nato sa mamalitay. Yes. Yung manok ba ya, kadao, 5 pesos. Do 50 kada tray. Ingon ana ba? Naklaruhan na ninyo diya Mau lagi na. This is a government this is a government document. Please, I don't know if inyo na bang nabutang sa inyong website. Ikaw kuno'y access niyo sa inyong website kung kaya mo kumawa na. Naman sila ko answer. Naman sila confidentiality agreements between the parties. This is a public record that the public must know. For the sake of transparency,
You have to do it. Dili na ni sekreto-sekretohon pa nga mga apply pa tong freedom of information. Nadako kay tang mabayran, dugay pa kayong mga proseso sa ta makakuha nini. Pero sakto sa demong giingon, Sir Oy, if you are a government that really kanang way gitago, I mean, what would stop you from posting that, di ba? Kami kadlukan. Papilit na siya. Ako galing, yun, ngayon ka, sige, taga-anti ka, ipahatod ako sa inyo, hayamang inyo, ha? Ganahan ka, kay taga-anti ka. Sige. Kamubasa ko. Okay, pero, sige. Pero, lagi na, kita, pero, taga-ikuha na, ang uban sa ba, kining mga vendors, murag ang ilasan, murag, parehas sa tingalin ako, nga mga bot, kana bang mga paano ba? Mga istorya lang. So, mas may ganang magbasa ta. If I'll be given that, di na to, mga provisions nga mura o gi-question sa mga vendors, we will read it and atin pasa nga to sa itong mga tigpaminaw, makauyon ba sila dili. And this is also a challenge, no, for media kay kanang daghan makatunan ani. And then later on, I learned this when I was a court reporter, no, nga lain-lain bisan pag similar cases na gyud na no case are alike man gyud, lain-lain circumstances, lain-lain og decisions, and then later on makakita na ka nganong ingon ani ang decision sa korte, nganong ingon ani ang move sa abogado, and that's something nindot kaayo kay makakaton ka. Yeah, and another thing, kung ugaling ko doon ay mga daghang mga kusus balungos, daghang mga question tungod kay dili transparent ang both parties, kung doon man sa mukiha nga labi na gyud og bangayog temporary restraining order, mababoy na sa development na sa hanging na sa. So this early ato nang limpyuhan ng mga dili maayo diha. But I don't know if we can still do that, if they can still do that, na murag na pirmahan naman ng joint venture agreement. I don't know if that's already final. Kaya mahimo niya na. Well, anyway, whatever. Basta ato na ning waton cons, no? Ako na ng mga niabot sa akong information. I'm very sorry, no? I have nothing against people running the GMR or, I'm sorry, Megawide. Para mantigalan na sila. GMR is katumang sa airport. Megawide. I think I have nothing against the city. I have nothing against kanang mga tao nga murag gitugyanan sa pagpanalipod meaning maong carbon market. Our friend? Ang ako, a friend. Very close friend. Yeah. A good one at that. A good one in his profession. Yes. Yeah. And as a matter of fact, we used to meet every week in another city. Yes, I know. So, yun na, but ang atua is we would like to help you. And the people clarify things. I have nothing. We have nothing over and above that. Okay? Okay, trabaho lang. Yeah, trabaho lang. Unya, wa man sad gyud may mahimo kay sadyang lumalapit sa amin ang mga balita at mga impormasyon. So, paunsa man na nimo nga moduol man sa gyud natong mga kasayuran. Ay, so mao na. Fighting. Unya, balik tarong tao-tao zero man sa pipila ka pahinumdom, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Batuki ang COVID-19. COVID medical kit nga gikinahanglan sa imong balay. Paracetamol, betadine alang sa panglimugmog sa baba, vitamina C ug D3, B-complex, Vaporada plus kapsula aron hanggapon ang alisnaw sa init, oximeter, oxygen cylinder, ehersisyo sa pagginhawa. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya ug mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Internet, ma. Sorry, ma'am, na late ko. Nagita pa mong para internet sa kong anak, ma'am. Wala bang internet? Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your phone. Sinisibo. Sinisibo. Offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fine, so great and affordable for you to enjoy. CEBU. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU. Tuig 2021. Sa ulugon ta ang ikalima kagatus ka tuig nga kasumaran sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Sugbo. Agi og pagpangandam nining dakong kasaulugan, gilusad ang programa Pagsangyaw 2021. Usa ka mabulukon nga kalihukan sa pagpaambit sa gasa sa pagtuo. Madungog diha sa mga parokya ug lain-laing pundok. Gipasiugdahan sa mga laiko dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Gidapit ang tanan sa pagsalmot niini sa bisan unsa nga paagi. Ipaambita ang gasa sa pagtuo.
Hello, Cebu, may buntag Pinoy. Kagahapon ko, very tawag nini, good ang trabaho ni Mr. Rodel. Murag kinahanglan ng hatagag medalya. Because atong ipakita ko ang Department of Health records sa Biyernes, Sabado, o Domingo. 3 days. Kaya wa man sila makakita ng Biyernes. Kaya wa man tayo trabaho Sabado. Sabado o ang Domingo. Mo tayo ipakita ni Rodel. Nindot kayo ngayon trabaho kagahapon. And thank you kayo, Mr. Rodel. Karong taon-taon, i-andam na kay murag ato na siyang gustong maibawan. Nalipay si Mayor Labella o ubang mga tao nga ining sa man murag doon na may kongkon. O ang ubang mga tao sa kining pagpadayon sa MGCQ in spite of the rise in COVID-19 cases. Muna nga palayon gihapon kita sa MGCQ. At yung tanahon kuno karong taon-taon kun if naana diha atong tanahon kun unsa man ang hitabo kagahapon. Sa ato ang COVID, abtik kay Rodel. Ay, sus. Rodel lang malakas ibang level, abtik. Abtik kay case Rodel. Ato ang case bulletin number 256 dated March 1, 2021. 160 ang bagong mga kaso sa Cebu City nga aduna karoy 3,043 active cases. 59 ang napuno sa Lapu-Lapu, 49 ang napuno sa Mandaue. Ang Lapu-Lapu dunay total of 885 active cases samtang ang Mandaue dunay 837 active cases. Sa mga lalawigan, usa ang napuno nga kaso sa Bohol nga dunay 140 active cases. 62 ang napuno sa lalawigan sa Sugbo nga dunay 1,309 active cases. Sa Negros Oriental, napunan og 3 og aduna sila karoy 326 total active cases. 0 for Siquijor nga aduna karoy 12 active cases. Sa Kanatibukan, 334 cases ang nadugang sa Central Visayas. Samtang dunay 10 reported deaths for the entire Central Visayas ug napo niini gikan sa Cebu City. 0 for Lapu-Lapu, Mandaue, Bohol, usa sa Cebu Province, 0 for Negros Oriental and Siquijor. Samtang additional reported recoveries, 84 sa Cebu City, 20 sa Lapu-Lapu, 31 sa Mandaue City, 0 sa Bohol, 156 sa Province of Cebu, 68 sa Negros Oriental ug 0 sa Siquijor. Recoveries, ha? Yes. Sagud ako og recovery ang lalawigan, no? 156. Ang Cebu City is 84. Yeah. For yesterday, mas daghan ang recovery sa Cebu Province kaysa ilahang new cases. Ang namatay kon? Siyam sa Cebu City. Usa sa Cebu Province. 10 ang namatay additional sa Central Visayas ug siyam ni ana puros gikan sa Cebu City. Okay. So, I hope we can bring it down some more. Kay kinahanglan yun. Kay sumapa diri sa akong record sa nabutang diri sa Emergency Operation Center. Katala sila 40 ka namatay ni atong Pebrero lamang. No? 40 namatay sa Pebrero lamang. Okay. Ari kita sa kining paglubong sa chairman sa The Freeman, si anhing Dr. Jose Julias kung si Dodong Julias. Ilubong kini siya ugma Miyerkules adto dito sa Daughters of Saint Teresa Compound sa Valladolid, Carcar. Atol sa ika-107 nga kasumaran sa adlang natawhan ni Daughters of Saint Teresa founder ug late Archbishop Teofilo Camomot. Adto siya dito sa DST compound
mo ni pagtuman sa iya nga dying wish. Panugo niya usa siya matay. Nga ilubong siya duol sa gilubnan yan ing Teofilo Kamomot. O sa kini siya kadiboto ni Archbishop Kamomot was very active in the cause sa beatification o canonization ni Archbishop Kamomot, Teofilo Kamomot. Ugma kini ang iyang lubnan, paglubong. Kagahapon Gons, they were celebrating the first day sa pagpamakuna. Yes, kay pag-abot pag Domingo gahapon ang kuan, pagpamakuna dayon. Yes. Gunya na bakunahan ang chief ang director sa PGH o mga dagkong tao, si Vince, who is this, ang testing, Dizon. Vince Dizon, Yes. o ang testing czar. Pero naman to'y usa ka kuan, sir, naman to'y usa nga naglisod og ginhawa ni nag-rashes. Yeah, that's matter of fact, duha ko no. Duha nagyud ay. But they said na normal ko na sa ubang mga tao as a reaction sa bakuna. No? And ang kining uban gani wa maun sa kagahapon, but they will be observed within 1 week or something, 4 days to 1 week, no? Si Roque, sir, wa man siya nakaabot ko no, magpabakuna unta kuno siya gahapon, pero wa kuno na hutdan kuno siya sa first 100 doses, so basig today atong atangan pod kung magpabakuna ba siya ron. But the thing is, naabot na ang Sinovac pa ni, kay ang AstraZeneca wa pa, na delay gamay. So expected matud pa nga ihatod sa Subo karong adlaw og inika Marso sa Subo karong adlaw ug karong adlaw usab didto sa Davao. So ato nang atangan. Yes, kining Sinovac vaccine. Ang AstraZeneca murag atong klaruhon gyud ko. So, reading between the lines sa report ni vaccine czar who's this? Galvez. Murag nagpasabot siya kun nga murag dili ta matagan dayon sa But he said AstraZeneca. he's going to go to India for the vaccines also. I don't know though. That's another vaccine, no? Ang AstraZeneca nga mahatag nato will pass through the CONVAC. No? Adto gikan dito dili kita ang mupalit Tungod sa direktamente global AstraZeneca. shortage, right? Kay mura og murag wa na gyapon sila wa magkasinabot kon in the not only in the indemnification na kita mo bayad kung galing doon na madisgrasya silang bakuna, but some other things, no? Murag pag yung dawata 100% sa AstraZeneca. O kung galing mo abot na, I don't know if that will arrive within the year. But anyway, you don't have to worry. Kay ang AstraZeneca, ihatag ba nato sa CONVAC, no? This is a group of... Are you going to answer? Mag-appeal makas priority, magpabakuna ka? Kini sa Sinovac, dili mi pwede. Kay kutubra man sa 68, something like that. Ang pila to, basta kami, mga 70s, dili mi pwede, ana. Unsa man imong kuan? Unsa man imong preferred nga bakuna? Anything. Karon og panliteng kini Sinovac ila kong bakunahan, una ko. Wa ako'y preference. Okay. So, as a matter of fact, si Isko Moreno, ang mayor sa Manila, karong adlaw magsugod man sila sa ilahang pamakuna dito. Si Isko, kagahapon nagpanikad to nga magpabakuna siya, iyang ginas Galvez, magpabakuna ta ni Galvez. Ayaw sa kabitawag si Presidente Duterte nga punahon ko ning mga frontliners. Workers. But after most of the frontliners, the PGH were already inoculated. Si Galvez nakapabakuna yun. No? Kunya si who was this Isko Moreno karon ingon siya nga siya ma-appeal siya karon sa pagpabakunan ining Sinovac. And doon ay daghang mga tao nga naikag tungod kay doon ay mga dagkong tao
na nagpabakuna, even mga head sa PGH, sa Tala, FDA. sa Viluna, sa kuan kining mga military sa Nindapita ilang kampo. Kining na kuan sila, na inganyo nga magpabakuna sila niya. Ang kuan din na kung ingon nga 50%, 50+% kung ugaling mild ang imong virus. Pero kung ugaling serious kuno ang imuha na pagabutang kung gitax ka sa virus, mas taas ang efficacy nini. Moabot kuno almost 80. Lain-lain din ang reaction nini sa depende sa stage sa imuhang imong lawas nga mapigtaan sa virus. Mao na ang ilang gingon. Now, daghang komentaryo, as a matter of fact, ang uban nga mga frontliners nagprotesta na po nga ay mig kuan na. Nay uban di ganahan yun, no? Wa may nagkuan-kuan, so may nagpugos nila. Yeah. Para na ako kung okay kay ko. Munigingon nga the best vaccine is the vaccine that is here with us today. That's what they said yesterday. This is the best vaccine. Kay maura man kuno naa. Well, of course, in the absence of an option, then beggars can't be choosers. That's right. So, atong that is atangan. that. Murag pista gahapon. And this, ang atua is 4, no? Unsa man taron? Karon ko no. They said karon ihatod din Pada, oh. Yeah. And it's expected that we can start on the 4th, 3 or 4th. Kay ingo man si spokesperson Harry Roque kagahapon samtang nag-press briefing. Nani-text ko niya si Vice Mayor Mike Ramos, si Governor Gwen Garcia, nangutanag kanus aman sila makadawat, kita din ni Subo makadawat. Ningon si Galvez na mga 3 or 4, no, March 3rd or 4th. Yeah, but So they already therefore, have a center set up in Mandaue. So probably that's under the balikbuhay, no, of the OPAV. So ato nang atangan og unsay kuan kinsay ma-priority ana giingon naman to daan, priority will be the frontliners in the medical profession. So we'll see kung unsay mahitabo dinis ato. yes, atong wato na po. Kung galing ingon silang pwede di ay ang kuan senior citizen kanang mga edad 70 kita kapino. Go na ka. Ako na ha. Wow. Sige. Di bang ka mahadlok og dagom, sir, no? Mahadlok man pero takilid lang. Okay. Dili man siya sakit actually, gamay ra man na. O gamay ra man na niya. Na immune ako ng dagom ko pag hospital ako happy kada minuto tusok no. correct ato nang atangan no, kay murag ang priority will be katong mga high risk ug mga frontliners gyud. Murag katong mga tawo nga mga wa kaayoy impact siguro, mga kuan pa ta later pa siguro. Ako, I will just wait for my company. For those of you who don't know, I have my main job is with a firm based in Singapore, and yeah, they said that they will be providing for me and my family, no. So I will wait for that. Kay sayang pod, but at least katong libre sa atua will be given to others also. So ato nang you will fly atangan, to Singapore for the inoculation, or they will send it to you here? I don't know how they will go about it. They will probably have it here. Depende pa, tanawon pa. I don't know yet. No details yet. But that was the last man in nga gihisgutan, no? That's the plan. So atong tanawon. But for now, that's why I'm mostly here kay no travel yet until such time nga kuan murag di pa mo allow og travel even within the country kung wala pa siguro murag bakuna or unsa baka lesser na ang cases. So atangan ta na. Unya sir, before data kagamay niya lang tag-oras. Kagahapon ni-resign sa Partido Barug si kanhi konsihal Joey Daluz. Unsa may imuhang kuan ani imuhang panglantaw ni ini kay iya kunong i-revive ang partido siyang mama. Partido pa nakiusa, but kining daghan kayong mga itawag sa Tagalog haka-haka ani kon. Kining Nikityo na sad sir ang mga kuan. He was the campaign manager. He was the campaign manager of the Mike Rama's campaign manager. Barog. Kung sa tawag, anong partido na to? Pilipilaban. Yes. No? Siya mo campaign manager. Mo bida na karon nga murag
siya mo gitagaan gyud og mga prominent positions because of what he did during the elections. Now karon muguwa siya diha. Well, he did not say nga muguwa siya gikan sa Pilipilaban, but ingon siya nga magpurma siya sa Partido Panagiusa. And Partido Panagiusa, that's the party of his mother, si Antonio Cuenco kaniadto, sila kaniadto si Sani Osmeña. Yeah. I don't know kung makig-alayon makini sa Pilipilaban. That's another thing, no? Kaya kung dili makig-alayon sa Pilipilaban, chances are makabangga sila og sa Pilipilaban ni Mayor Edgardo Labella. And what happened? Pero unsa man gyud klaro ani sir nga nibiya na siya sa kang Vice Mayor Michael Rama nga partido. Yes, nibiya siya sa kang Michael Rama nga partido kay kaniadto god diha magini siya sa Barog. During the time of Barog, dako man siya ni Rango si Joy De Luz, no? Sabi ang Rango ni basta dako ni siya Rango sila sa Rene Mercado, no? During the time of kining mayor pa si Mike Rama. But you don't naman saway ba siya ni Mike Rama? Doon na ba nahimo si Mike Rama niya na nganong at least early muguwa man siya o may tagningon siya nga muguwa ko kay magpamilya na lang yung Pilipilaban. Oh yes, Pilipilaban. But mingon siya nga iya kunong buhiyon katong iyang partido siyang mama ang Partido Panagiusa. Mabulog kinsa pa mo mukuyog ang Partido Panagiusa this time. Muna bantayanan ron kung kinsa ang musunod. Because daghan ang nagtuo nga this is the beginning of something. The Partido Panagiusa was very strong before because of Indaynita Cortez de Luz. During the time of Cory Aquino, because Indaynita Cortez de Luz, the mother of Joey, former Councilman Joey De Luz, was very close, a personal friend of the president. Kunya, kining diha pa sila Tony Cuenco, diha sila Sani Osmeña, and almost all of the big politicians in Cebu were behind or were members of the Partido Panagiusa. But where are they now? Kinsa man kuyo ni sa Partido Panagiusa? I am not belittling Joey De Luz, but this needs people who's got the resources, who's got the clout, really, the political clout to put up a party. No, not put up a party, but to lure kaning mga members of the party. Katong tingali mga tao nga way partido, mo atlo tingali pasidong dito. But it's so easy to jump from one party to another, especially because it's hapit na election. I mean, they know that. They did that before. A lot of them, even in these groups, were even from another party before they made their own party, and now those who made their own party will be left by their kauban of the party because he will make another party. So party na gid party na gid ni in Cebu City. I don't know kung katarungan na ba lang ni Joey De Luz. I know for a fact na murag dunay mga tao kadungog tingali sa usay nga saway ba. No? Naamo di madunggan gani na mga istorya ba gano naman kaning mga baribuong dila. So I think murag na puno tingali siya, but he cannot also resign from the positions that were given him by the mayor because he's chairman of the MCWD. Na doon na term limit. Kunya not only that, he's very close to the mayor. No? Close to Mayor Edgardo Labella compared to former Mayor Michael Rama? No, this time, so siyang Mayor Edgardo Labella. So karon, but sa una sila ni Vice Mayor Mike Rama ang suod, yeah. Diba? Yeah, Mayor pas Mike Rama, sila na. Okay. Sila na si Mr. Mercado, sila si Elizalde, sila si basta kibaw ko ng mga grupo ka, no? And then trusted ni silang mga tao ni Mayor Mike Rama. But now murag biya na siya mo gining election cons kining partido biya man gyud. But kanang katarungan nga maari siya sa Partido Panagiusa murag mga skeptics na namingon nga di mo na mao
tingalig na sila yung plano. Kung nag-iid ako kay pangutana kung unsay plano. Abangan. Or ngano sad na miguwa yun this Okay. early. Nahala, sige. Ato nang atangan kung unsay mga Yes. kalambuan niya. Ato sa ipadangat ang gianda mi Tatay Dodong ani ang pulong ug kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Usahay amon sa mayo alang kanato, dili mo ang atong giampo. Sayo ang atong gipangayo sa Ginoo. Kuningon nini ang sitwasyon, dayag na lang nga dili gyud ihatag sa Ginoo ang butang nga makadawat kanato. Sa Santiago 4:3 ngadto sa 4 nagihon. Og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dawtan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas ng kaibog, mga maloy. Wala ba kamo masayod nga ang pagpakihigala sa kalibutan mo ang pagkig-away sa Diyos? Kay katong magkihigala sa kalibutan, nakig-away sa Diyos. Kung dili gud kita butahan sa hingpit sa kabubuton sa Ginoo, mangayo kita sa butang bisan makadaot kanato. Ug usahay ihatag kini sa Ginoo aron pagtudlo kanato og leksyon. Kay sigon lamang nini nga paagi nga kita makaton. Maigsuon mo kini ang pulong maghatag giya kanato sa atong kinabuhi. Gambok kita. Nang ito nga man, may mga higayon nga dili na mo madawat ang tubag sa mong mga pag-ampo. Sa mga ingon nining sitwasyon, tuduy kami nga mutahan sa mong kaugalingon diha kanimo. Kay dili bang gyud nimo itugo nga may dawtang mitabo kanamo. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Pulong og kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo'y nagtapon sa atong tulumanon. Mga pasalamat sa COI ug sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat at mga kaubanan sa TOC. Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Adele, Sir Raymond, Sir Bruce. Ug diri sa studio si Ferdy. At ang ito mga balita karong udto sa mga balita sa alas 12, humaning nito Santos nga misa nga manukad sa CCTN Holy Family Oratory. Unyang hapon ito mga balita sa Sayri 47. Unya, katong mga nag-message karon ubay-ubay man daay batwa naman tay oras ugma na lang ha akong basahon inyong mga mensahe. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network.